Upat ka adlaw una ang inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte sa Davao City. Gihan-ay na ang traffic plan sa mga lugar duol sa venue. Atong sayron ang detalye ini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara pipila kadalan sa downtown area sa Davao City ang nakatakdang isarado sugod ugma sa gabi. Samtang dunay tulo ka pick-up points alang sa ihanyag nga libreng sakay sa mga mutambong sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte. Agig pagpangandam sa imong targa stage alang sa nakatakdang inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte sa San Pedro Square sa Davao City karong Domingo. Dunay ipangsirado nga dalan sa downtown area duol sa venue. Sugod ugma June 16 gikan alas 9 sa gabi hangtod sa Lunes June 20. Ipatuman ang regulated no entry o dili pwede magpark sa corner Pichon Street padulong sa City Hall Drive, Engineers Alley, Bolton Street ug CM Recto Avenue. Lakip sab ang corner CM Recto padulong sa San Pedro Street. Sirad-an sab ang corner Rizal Street padulong sa Bolton ug Ponciano Streets. Nga atong rerouting is ang tanan sakyanan nga ang ilang ruta is San Pedro Street. So mo liko sila sa Rizal Street. Rizal Street, kung dili kaayo guot ang Rizal Street, din pwede po sila moadto dito sa Bonifacio. Din left turn sila sa Anda, right turn sila sa San Pedro. Makabalik sila sa San Pedro. Hinuon pwede makaagi ang mga tao sa corner Pichon Street paingon sa Bolton Street, corner CM Recto Avenue paingon sa San Pedro Street, Rizal Street paingon sa Bolton Street ug Anda Street paingon sa San Pedro Street. Busa, nangayo na daan og dispensa si VP-elect Sara sa ginalaumang hugot nga dagan sa trapiko sa downtown area. Mangayo ta sa ilahang pagpasensya sa mahitabo nga traffic congestion on June 19 and mag-request pud ta sa tanan ng mga walay dili mo adto didto or dili mo attend sa inauguration nga mangita sila laing ruta nga ilahang makaagian. Samtang aron dili maglisod og sakay ang publiko nga buot motambong sa inaugurasyon, dunay ihanyag nga libreng sakay. Consider pa nato na nga it will be a Sunday basin magkulang ang ato ang mga jeep kaya magpahulay ang mga jeepney driver sa pagpamasada nila. Natay libreng sakay dinha sa mga designated na mga areas nato. Taglima ka mga bus ang i-deploy alang sa libreng sakay paingon sa San Pedro Square nga manukad sa Turil District Hall, usa ka mall sa Kalinan ug ubos sa Lasang Overpass. Alauna sa hapon mugikan ang mga bus sa pick-up points ug alas 9 sa gabi isab mularga aron ihatod pauli ang mga nanakay. Sanglit bawal ang magdala og payong sa venue, dunay raincoats nga ipanghatag in kaso ug muulan. Sara sa mga gusto musaksi sa inaugurasyon apan buot nila nga magdala sila kaugalingon nga sakyanan, dunay mga designated nga mga parking areas ug dunay po mga city TMO personnel nga mo-guide kanila. Samtang sa laing bahin gibutyag sa Philippine National Police nga ipatuman ang gun ban sa Davao Region sugod ugmang adlaw. Ipatuman sa hutong sa kapulisan ang gun ban subay sa nakatakdang pagpahigayon sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte. Magsugod ang pagpatuman sa gun ban ugmang adlaw hangtod na sa June 21. Sumala sa PRO 11 sa tibuok Davao Region, ipatuman ang suspension sa permit to carry of firearms outside of residence. Subay niini, mas istrikto ipatuman ang border checkpoints sa Davao Region sama sa pag-inspect sa mga mosulod nga magdala og baril. Sumala sa PRO 11 nga dakong tabang ang pagpatuman niini aron masiguro nga mahimong hapsay ang nakatakdang inaugurasyon. Sa karon, walay nadawat nga hulga sa seguridad ang kapulisan sa rehiyon. Mutabang sab matud pa ang PRO 10, 12 ug 13 sa security measures sa ila palangdaan nga areas of responsibility. Sara sa adlong Biyernes sa katakming pegayon ang send-off ceremony sa security sector dito sa Davao City Police Office nga nakatakdang tambungan sab ni Vice President-elect Sara Duterte. Sara. Alright, daghang salamat, Argil Relator.